Babay patay, human gidunggab sa kapuyo ni ini. Suspek gidunggab usab ang kaugalingon. Ani ang report ni Real Soroche. Naligo sa iyang kaugalingong dugo ang 38 anyos nga si LV Villanel, human na kay hagom kinugdagang sa madinunggaban sa dughan, hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Ang midunggab ang mismong kapuyo ni ini nga si Romeo Nepomuceno. Kinsa daling gidala sa ospital human usab kini midunggab sa iyang kaugalingon. Pag-abot sa atong kapulisan, siya ang suspek, nagsulti mismo sa atong pulis nga i-follow up tong ambulance nga para kay na dunggaban niya ang iyang partner. Nahitabo ang krimen sulod sa usa ka boarding house sa Manga Street, Dumanlas, Buhangin, Davao City. Sumala sa mga silingan, sige kuno og away ang duha tungod sa pagkasiloso sa lalaki. Siloso dito, ingon sa igsuon sa babae. Kay sa dito ba daw sa Bagyo, gidunggab na itong babae. Naoperahan pa ang lalaki human gidunggab ni iyang liog. Apan kinaugmaan, nakabsan gyapon kini sa iyang kinabuhi. Crime of passion o sobrang selos ang gilantaw nga motibo sa krimen. Sa pag-interview nato sa witness, katong renter pod sa Pikas Kwarto sa ilang ipuy-an, is halos tagagabiin na sila mag-away sa biktima o ang suspek tungod sa silos, no? Siloso kayo ning atong suspek. Ako, si Real Soroche para sa Mindanao.